against my father's house. Sa gikaingon ko na, ang manulunda nagalingkod dito, dapit sa galinganan. Tungod kay ang Ginoo, nagplano kang David, nga gisulti sa iyang pari nga si God. Nga matod pa niya sa verse 18, and God came into the day of David, and said unto him, Go up, rear an altar into the Lord in the threshing floor of Araunah the Jebusite. And David, according to the saying of God, went up, and the Lord commanded. Og si David, niadto siya, nagisugo sa iya sa God, nga Ginoo nagsugo kaniya. Aron diri sa unahan, iyang paliton to ang galingan, nga magbuhat og mga bricks na mo'y mugaling aron magbuhat og altar si David. Niingon si God, matod pa sa Ginoo, Go up, rear an altar. Nga naman, kung imo ning sabton og basahon, tungod kay ang altar ni King Saul, naa dito ang paghalad nga walay pagtuman. Usa si David, nagtukod pag-usap. Apan sa history, si David wala gisugo. Nga mao'y mubuhat nining altar. Mamamang balay sa Ginoo. Tungod kay ang iyang kamot na puno sa dugo. Para Ginoo nagingon nga mao si Solomon. Mao ni hinungdan ang sulat dili sa basahon. Sa Chronicles, si Solomon ang nagtukod. Kay siya ang tao sa kalinaw. Unya giampo niya ang templo. Ngayang gitugot, ningon siya. Tanaw na to ba kung ang Ginoo mupuyo ba diri sa yuta? Madin ang langit ug ang yuta, siya may nagbuhat. Unsa ka ding balay sa Ginoo nga niya sa yuta, mupuyo ba siya? Maninungdan si Solomon nagampo sa Ginoo. Ingon siya, Ginoo, kinahanglan na blihon nimo mga mata sa mga tao nga niya sa sulod. Hining templo nga imong gisugo sa akong amahan nga magbuhat og templo alang kanimo. Ug niabot dito sa unahan kong basahon nimo, giapel ang mga foreigner, mga lagyong tao, nga matod pa ni Solomon, bisan pa ang mga lagyong tao nga nakaila sa imong ngalan nga ikaw gamanan, unya musulod sila diri sa inyong balaya, tubaga sila kung unsay ilang tanang pangayoon. Mabita na inungdan ninitak na ang templo nga gibuhat ni Solomon, nga diin mo kadto ang gikambyo sa tabernakulo, nga ang tabernakulo mao tong gitaguan sa arka sa napulo ka sugo nga covenant sa Ginoo nga iyang gibuhatan og templo. Katong templo nga mao ang Jerusalem, mao kana ang sanctuary sa Ginoo, mao kana ang atong taguanan. Maninungdan ningon si David, one thing I desire, that I might dwell in the house of the Lord, to inquire, that in the day of troubles He will hide me in His pavilions. Mao kana ang mga templo karon sa Ginoo, ang mga simbahan nga atong gitawag. Kanang simbahan mao kana ang balay sa Ginoo. Kung mingon ta ang tao, kung kita mag-gather sa sulod sa simbahan, mahitabo nga ang tinuod nga giingon sa Ginoo nga ang Ginoo wala nagapuyo sa balay nga binuhat og tao, kundi binuhat sa Ginoo ang mga tao nga gitawag niya aron sa pag-fellowship.
diha ang Kristo Jesus. Diha na mahitabo ang simbahan, mao kana ang templo. Nga diin kita anaa sa sulod. Ingnon man ko kamo sa mga panultiw na itong unang panahon nga akong nadungga sa mga magwawali. May tungod sa spelling sa church. Mabit na hinungdan ko nga itong spellingon ng church. C-H. U-R-C-H. Kung wala mo diya sa sulod, sa balay, sa Ginoo, sa simbahan, C-H na nga. O bitaw hinungdan na you are because ikaw ang musulod. Aron ka na mahimo ng spiritual templo. O kang tanan musulod anang balaya. Anong balay sa Ginoo balaan? So therefore magbalaan ta. Pangayo mo pa sa ilo una mo musulod sa balay sa Ginoo. O bitaw hinungdan sa napulo kasugo matod pa niya Sabbath day keep it holy. Ninungdan mo sulod ta. Kaya nga naman, o na itong taguanan. Safety ta diha. Bisan pag na-noise yung Palestine, o pestilence. Mo ka na ang gisaad niya sa Salmo 91. Ninintak na atong pangayon sa Ginoo nga din undangon niya ning COVID-19 kaya ang Ginoo ray nagtugot niini apan siya ra po'y makahimo sa pagpaundang ini sa tinuod lang bisan asa ka na maminaw mo bitaw nang nangita ko sa mga nagaila sa Ginoo kung naabay na nawagan kung naabay ni singgit sa buhi nga Dios nga sila mag-reform tungod kay kitang tanan nga mga alagad sa Ginoo nasayod ta nganong ang pestilence niabot. Maninitag na ako magaingon kaninyo mga ministro, mga pastors. Mo ni ang last warning sa ato sa Ginoo. Undangon niya aron hatagan ta og gamay panahon aron moatubang ta sa dagkong panghitabo. Wana mingon ko kaninyo. Mao ni akong mensahe kaninyo. Ask the Lord for the repentance for the evil or harm to the people. Pangayoon nato ang kapasayloan diya sa Ginoo. Pinaaging na itabo, madaotan o pagsakit sa mga tao. Kaya ang Ginoo ray naghimo nini. Atong pangayoon karon mao na ang Ginoo adunay balaang kasulatan nagpahinumdom siya mao ni ang tingog nga din dapat nato paminawon sa Joel chapter 2 usa ka propesiya nga nagpahinumdom kanato kitang mga pastor nga gitawag og mga laborer of the harvest. Madin si Ginoong Hesus ningon hinog na. Ipainumduman ta niya. Mga tao nga trigo nga mao ang nagtuo sa Ginoo nato nga sangyaw nato kanila. Muani ang Ginoo aron sila magaharbison og dal-on sa langit. Apan hinumduman nato mga laborer. Mao na niya ang giingon sa Ginoo nga din. The last warning, nga naman. Mao kani ang gisugo o kini ang gipahibalo ni Propeta Joel kaniadto pa. Sa wa pa si Jesus Christ ningon. The harvest is plenteous. Giprapisina na daan ni Propeta Joel. Mga kanang harvest kanang trigo nga nanghinog na moabot na nga sila mga laya tungod sa mga laborer
sama sa mga tao sa Israel. Ingon niya dinhi sa Joel chapter 2 verse 12, therefore also now saith the Lord, turn ye even to me with all your heart, and with fasting, and with weeping, and with mourning. So verse 13, and rend your heart, not your garment, and turn into the Lord your God, for He is gracious and merciful, slow to anger, and great kindness, and repented him to the evil, who knoweth if he will return and repent, and leave a blessing behind him, even a meat offering and a drink offering into the Lord your God. Blow the trumpet in Zion, sanctify the past, call a solemn assembly, gather the people, sanctify the congregation, assemble the elder, gather the children and those that suck the breast. Let the bridegroom go forth of his chamber, and the bride out of her closet. Sa verse 17, let the priests, the ministers of the Lord, weep between the porch and the altar, and let them say, spare my people, O Lord, and give not thine heritage to reproach, that the heathen should roll over them. Wherefore should they say among the people, where is their God? Asa daw ang ato ang Dios? Usbon ko pagpasabot kaninyo kini kasulatan, bao kaniyang giprapisi alang sa mga ministro, sa mga pastor, sa mga pari, reverend kaman, bishop kaman nga nagadala sa pulong sa Ginoo, nga nagawali sa pulong sa Ginoo. Ingon pa niya, busa karon ang Ginoo nag-ingon, mabisan karon kamong tanan, matod pa niya. Sa inyong kasing-kasing, matod pa niya, pagpuasa kamo, panghila kamo, pagbangutan kamo. Gisihan ninyo ang inyong kasing-kasing, dili na inyong sinina. Balik kamo sa Ginoo nga atong Dios, kay ang Ginoo maluluyon, puno sa kaluoy ug hinay masuko, ug aduna siya dakong kaayo, ug siya mupugong sa daotan. Repent him of the evil, nga kanang iyang gibuhat nga daotan sa iyang katawhan, iyan ang kusbon. Matod pa sa Kapitulo 14, kinsa may nasayod kaninyo nga iya kaning bakwion ug usbon, if he will return and repent, who know it, hunya miingon siya, and leave a blessing behind him, ug biyaan niya ang panalangin, o ibilin niya ang panalangin dinhi kanato. Bisan pa ang pagkaon nga paghalad ug ang ilimnon nga paghalad diya sa atubangan nato sa buhi nga Dios, sa atong Ginoong Dios,
Matod pa niya, patingugan ninyong trumpeta diya sa Zion. Ang Zion is the place of worship. Ang tanan nga nagasimba, that is called Zion. Maninong daningon si David ang atong tabang sa Psalms chapter 20. Gikan sa Zion. Kaya ang Ginoo na hinumdom sa mga tao nga nagahalad diya sa sulod sa sanctuary. Mauna atong patingugon ang trumpeta sa Zion. Nga matod pa niya, sanctify a fast. Call a solemn assembly. Balaanon daw nato ang atong pagpuasa. Itawag ni pagpuasa sa adlaw sa Ginoo kay mao kani ang atong pag-undang pagnahuna nga kining adlaw ni dili ni mahitungod sa pagkaon niining material sa ato ang lawas. Kundi mao kani ang pagkaon sa pulong sa Ginoo kay si Jesus Christ ningon ang tao di mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong mo ni hinungdan ang adlaw sa Ginoo. Mao kana ang tawag nga puasa. Mao kana iyang gingon. Balaanon nato ng pagpuasa. Gather the people. Tiguman ninyo mga katawan. Balaana ang congregation. Sanctify the congregation. Assembly the elder. Tiguman ang ninyo ng mga tiguang. Anang adunay knowledge. Ingon pa niya. Gather the elders of the children and those sucks the breast. Katong mga bata nga di nagasuso sa ilang mga dughan. Let the bridegroom katong mga kaislunon o gikasal go forth of his chamber adto kamo sa balay sa Ginoo, and the bride out of her closet. Ug katong mga babae nga kaslunon, let the priest ingon pa niya dinhi mga pari the minister of the Lord weep between the porch and the altar. Kamong mga ministro, mga pari nga nagadala sa pulong sa Ginoo, panghila kamo diya sa dalan paingon sa altar, sa dalan o sa porch, sa sawang diya sa altar.